Magbuntag sa tanan, if naminaw mo diri sa morning, karong alas 7 or unya sa alas 3, mayong hapon sa inyo ha. Karon na simana, usa sa a second week na nato, no, sa atong pag-adjust sa atong kinabuhi dinhi sa Cagayan de Oro. Nasa tiwala na ta karon sa kaning coronavirus na situation na nanata karon sa sitwasyon na quarantine na ta, no? Daghan kayo sa ato karon nag-adjust. Daghan karon, kung ato lugar i pakuan bitaw ang pinaka common prayer request na gina-ask karon sa atong mga tao is has something to do sa ilahang sitwasyon sa kaugmaan nila, kay daghan na kay negosyo na apektado, daghan trabaho na apektado tungod sa quarantine. Dili na ta makatrabaho sa atong normal. Daghan daghan mga tindahan na sirado for the time being and wala ta kabalo kung unsa pa ni siya kadugay. So ang usa gyud sa nakita nato na na ginaampo or ginapaampuan sa atong mga tao, sa atong mga silingan is ang provision sa Panginoon, no, sa kanina na time. So bubalik ta sa pulong sa Ginoo karon na na moment. I believe, no, magtuo kita na God has a word for us na ma-encourage kita, maka-live kita by faith. And so ang title ani na message is unsaon nato na mabuhi kita, to live by faith, to walk by faith sa panahon sa ingani kalisod of or economical trouble. Usa sa, if maka-remember ko, while I was still in Manila, nag-study ko sa masters nako atong 2017 16, is naay katong national warning na naay mga earthquakes na moabot. Nakadumdum pa mo ato. That was 4 or 5 years ago, no? Or 3, 4 years ago. And so, ang mga tao sa gitagaan ta og kuan na magandam ta. Mangandam ta. So, ang ginabuhat sa mga panimalay, mga family is magandam sila og emergency kit or kaning mga basic survival kit lugar. And kaning basic survival kit, no, wala na ilabot diri imuhang mga unsa pa, imong mga comfort food ra, mga imong ganahan ketchup, wala na ni siya ilabot. Kung unsa gyud ang pinaka na na gamit na maka-survive ta in cases of trouble. So in a sense, kani ang atong buhaton karon is para unsaon nato to live by faith sa mga lisod kay na mga panahon, sa mga pait kay na panahon. In a sense, I'm asking sa tanan nato na mag-andam ta sa atong kagulingon, sa atong mga family, sa atong self, na maging preparado ta na maski unsay may moabot, ang atong pagtuo sa Dios dili mauyog kita, maka live gyapon ta diri sa world maski unsa may mahitabo. And so, talking about pag-andam, gitan-aw na ako lugar karon unsa man ni mga, di ba kay gi-describe man ta ni Apostle Pablo na mga sundalo, sundalo daw siya. Kita po, in a sense, we are to be soldiers, in a sense na maging athlete, mga athlete ta, mga maging farmer ta. Tan-aw nako unsa ang pag-andam ning mga sundalo. And so ang mga sundalo na usa ka Navy SEALs, no, or platoon commander, nag-ingon siya na what they do is 75% ang ilang buhaton sa ilang panahon, training. Mag-prepare sila. Then 25% na dagdag sa ilang time as sa ilang service is actually ma-deploy sila sa ilahang field. So ingana ang ilahang kuano na as mag-prepare sila for a battle, mag-prepare sila, 75% sa ilang panahon is to prepare, and what they prepare for is mga worst case scenarios. Dili tong mga sayon lang na sitwasyon or problema, kundili ang ilang andaman, ang ilang i, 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 i kuan gyud, i-testing gyud, mag-dry run gyud sila, mag-simulate gyud sila, naa gyud sila diha, no? Magtuon sila sa classroom, tadtuong magtun-an na nila ang buhaton, ilang i-practice. ilahang ilahang mga unsa pa na diha na ilang kailangan buhaton, andaman nila ang worst case scenarios. So kita, bilang disipulo ni Hesus Kristo, unsa man atong buhaton para mag-prepare pud ta? And so dili nato ni siya dili ta ma-prepare. Walay sundalo ma-prepare kung didto lang siya sa asa komportable. Kung dili i-testing gyud sila, ipa ipa, ipa makatuon gyud sila kung naa gyud sila sa gera, naa gyud sila sa ilang enkwentro. Kita pod ang mga disipulo ni Hesus Kristo, mag-prepare ta sa mga ingani na panahon, dinhi ta usa sa kaning sa tiwala sa kani atong sitwasyon karon, ang atong pagtuo, mag-prepare pod ta, atong i-train atong self. So aman nato, aman ta mag-train. Matud pa sa 2 Timothy, no, verse chapter 3 versikulo 16, ang pulong sa Ginoo is ahata mo magguha og training para sa ato ang righteousness, sa atong faith. And so kani applicable ni siya sa tanan. Kung naatas karon sa gipit, sa alanganin, how can we live, no? How can we walk in faith na sa kanina time na ang maski walang-wala na ta, ang atong pagtuo or ang grasya na atong madawat sa Ginoo is punong-puno ta? Ug kung dili, kung kita naata karon sa mahulog sa description, no, na naa sa nasa tamang kaya, unsaon nato karon na affected man atong negosyo, affected man atong trabaho, atong income, na maging faithful gyapon ta sa atong paglakaw sa Dios? So, atong tan-awon karon ang usa ka tawo na iyang pangalan si Habakuk. Ug kani si Habakuk, usa ni siya sa prophet sa Old Testament na nagsulat siya og usa ka book. Then kaning mga kung dili mo ganahan mo, dili mo hilig mo basa, ganahan mo ni Habakuk kay tulo ra ni ka, mubo ra kay ni siya. Tulo ra ni ka chapter si Habakuk. No? So Habakuk will now give a prayer at the end sa chapter 3. And so if, no, na naka kabalo man kita, no, sa kanina panahon na ang ato gyud dapat buhaton is magampo. And kita gyud tanan dapat magampo, maghumble atong self. Pero nabantayan ninyo, no, kung nana mo kamo na mismo nagampo sa inyong kagulingon. Usually ang kuan is, unsa man akong iampo? Unsa man akong isulti, unsa man akong ihangyo, no? So ang kaning Habakuk, Habakuk ang si Habakuk nagnasay gihatag na ampo, especially sa chapter 3. And kung nangutana mo sa inyong kagulingon, unsa man ako pagampo during this time? Basaha, basaha si Habakuk chapter 3, iampo na iyang pagampo ug imo na siyang i-live out para sa imong kagulingon. Dako kay siya og tabang sa atoa. So, para masabtan nato si Habakuk, unsa unsa may giagian niya or unsa na iyang sitwasyon na relatable kaysa sa kaninang pangapanahon, mo ni nahitabo sa iya. Si Habakuk, nahimo siya propeta sa panahon na ang kingdom ni Solomon o ni Haring David o ni Haring Solomon sa pinakaabot na pinakataas. Niabot sila sa pinakataas nila na na ilahang pinakadato sila ni na time nilang Solomon. Niabot na din karon si Habakuk mga pila ka libo or hundreds of years later ni siya si Habakuk. So after kang Solomon, daghan pa na mga hari ni niabot ay ni puli sa ila. Dili man maayo uban or kasagara dili maayo. So nahitabo sa ilahang once prosperous na nation, niabot sila sa point na grabe ilahang sala. Grabe ang ilahang giagian na nagwatak-watak sila, nabungkag sila ang usa ka kingdom, nahimo na karon og duha. So naa na kay kingdom of Judah, naa na kay kingdom of Israel. And so unsay nahitabo is dinhi na sila sa si Habakuk na na siya sa panahon paubusay na sila. Padulong na sila sa lisod. And sa chapter 1, iyang prayer o iyang gi-ask, gipangutana niya ang Ginoo. "Ginoo, don't dili ka naga, oh, you don't you care?" Ana siya. "Don't you care na nakita nimo ang what's going on? Helpless na ang among mga ang mga government, wala na silang mabuhat. Grabe na left and right ang sala. Don't you care what's going on here?" Muna yang usa sa iyang gireklamo sa Ginoo. And daghan kita makita karon, no, na daghan kayo concerned brothers and sisters, concerned citizens na ang ilaha is unsa may ginabuhat sa atong mga leaders, nganong dili man wala man mo na natabang or unsa man ang inyong buhaton, dapat mas naa pa mo yung matabang," ana bitaw. And nakita nato na how helpless gihapon ang sitwasyon karon, kay even sa si Habakuk naingon siya, ang leaders namo way buhat, wala nabuhat na sakto. Mo gyapon ang panahon nato karon na naay sa ato diri nag-feel na, "Lord, don't you care? Ang mga leaders nato diri, don't they care? Wala man sila nabuhat." So ingana gyapon ang complaint. Pero nitubag ang Ginoo. Nitubag ang Ginoo sa chapter 1. And ang tubag sa Ginoo sa chapter 1 sa Habakuk is sa kaning pinakauna nagreklamo ni Habakuk is ingani: "I am doing something." He is doing something. Pero ana, yan niya, gintot kay verse 3, chapter 1 of verse 3. Ana ang Ginoo: "Pero dili ka makatuo. Kung nailain tao ni sulti sa imo ani, unsa akong ginabuhat, dili ka makatuo." And giingon sa Ginoo kang ni Habakuk, yang giingnan si Habakuk, unsa iyang ginabuhat. Ang iyang ingon is, kung si Habakuk pa ingon, "Lord, send us revival. Lord, revive our nation." Ang ingon sa Ginoo is, "Dili ka makatuod sa akong buhaton. Akong ginabuhat. Akong gamiton ang usa ka dautan kaayo na nasod. Mas dautan pa ninyo. Ug ako ni silang gamiton na para i-conquer mo." Grabe ka, kuano? Nakita na to na ang sovereignty sa Ginoo, iyang giingon na mo ni akong buhaton. And I hope, no, na as we learn kung kinsa niya atong Ginoo sa Biblia, makita bitaw nato na unsay kakahitabo sa ato ang paligid karon. Dili lang ni siya para sa atong panahon. Kay ang Ginoo gatan-aw na siya. Kompleto iyang pananaw eh. So ang ingon sa Ginoo is, this is years in the making. Even before you guys came, even before you, na, natao ka, Habakuk, mo na ni akong ki-decide buhaton. And ang of course, no, nakita gyud nato, relatable kay si Habakuk. Ang tubag karon ni Habakuk, "Lord, ha? Lord, pero nganong gamiton man nimo ang usa ka dautan kay na nasod para i-carry out ang imuhang justice? Nganong gamiton man nimo sila, Lord? Pwede ba lain? Pwede ba, kuan, di ba, Lord?" And we see, no, na nata karon sa tiwala na disaster is left and right. Affected ang atong ekonomiya, atong nasod, ang atong pamilya, and natay mga kaila or maski kita mismo, natay naigo ta kaning nasakit. Makapangutana sad biya ta, "Lord, wala na lain pa na dili ingani ka lala?" And ang nindot kay sa Ginoo is nitubag na pud siya. Ingon siya sa chapter 2. Kani para sa Babylonians o sa maapil na po ni bisan kinsa later on. Ana siya, moabot ang ilang panahon, husgahan gyapon sa Ginoo kaning Babylonians. Ilang gyapon ni silang, meaning ang justice sa Ginoo, yes, gamiton nako ni sila para madisiplina ang akong mga tao, pero ayaw kabalaka, sila pod mismo, they will also receive justice. Sila pud. And so, ang abot na ta karon sa chapter 3. Ang response ni Habakuk. And ang atong i-focus lang sa chapter 3 is ang last three verses, no? Akong pagbasahon para sa atoa. It's 17 to 19. Ug niingon dinhi Habakuk 3, 17 to 19. "Bisan kung ang kahoyng igira dili na mamulak ug wala nay ubas sa kaparasan, bisan kung ang abot sa olibo mapakyas ug ang kayutaan dili na muhatag sa iyang pagkaon, bisan kung wala nay karnero diha sa toril ug wala nay baka sa iyang butanganan, apan ako magakalipay diha sa Ginoo. Magmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Ang makapagahom nga Dios mao ang akong kusog. Gihimo niya ang akong mga tiil sama sa tiil sa lagsaw. Gisangkapan niya ako aron makayatak sa mga habog." Muni iyahang tubag. Nagsugod siya sa pag-ampo, niunda, nahuman siya sa isa ka kanta. Wala gyapon siya kasabot ngano. Ngano? Wala siya kasabot, dili pa klaro sa iya. Gyud ang ngano man kani ang gibuhat ni Ginoo, ngano ingani man na pamaagi. Wala pod siya sa iyang nakit-an, nasakitan pod siya, nahadlok pod siya sa unsay gakahitabo. So mo ni ang atong kwan, prinsipyo number 1, unsaon nato pag na mabuhi kita na ang ato ang pagtuo sa Dios mas maglambo sa kaning mga lisod na mga panahon is kani. Kung dili nimo, dili na mo makasabot unsay gakahitabo sa kinabuhi ninyo or sa paligid ninyo, di na ninyo di, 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 wa na may sabot kay naunsa naman ni. O kung dili na pod mo makasabot nganong kani sila na mga hitabua nagahitabo man. So kung wala na ka sa unsay kakahitabo, libog na ka sa unsay nganong nagahitabo na ni, balik ka sa kinsa ang Ginoo. Kinsa siya. Kay kani siya, dili ni siya gaka usab. Mausab man ang gakahitabo. Mausab, magklase-klase man ang rason. Pero kung kinsa ang Diyos, ang kamatuoran, kung kinsa siya sa iyang pag-reveal sa atoa, sa pulong sa Diyos, dili na mausab. So, mo ibuhat ni Habakuk. Ana siya. "Pero Lord, ikaw righteous man ka. Lord, ikaw mercy man ka. Kabalo man ka, merciful man ka. So Lord, even in your wrath, remember mercy." Kay kaila siya sa Ginoo eh. Kaila siya na ug dana siya nakapahulay. Kung kinsa ang Ginoo. Na kani siya na God, promise keeper. Kani siya na God, maski unsay niyang isulti, matuman. Kanina Ginoo, wala na'y makalabaw pa sa iyaha. Siya, og dili siya kanang wala ga care. No? God, kaila sa kabalo siya, God cares for him. And I can say this to you confidently po, no? God cares for you. Maski ingani ta kalisod, maski ingana kalisod imong sitwasyon, God loves you because that's who He is. And He cares for you because that's who He is. Balik ka diha. Balik kita diha. And so, ang implikasyon Nagisulti ni Habakuk sa iyang bersikulo 17. Naingon siya, maski bisan kung ang kahoyng igira dili na mamuwak. Kabaw mo kaning kahoyng igira, wala ta diri sa ano? Wala ta diri sa Pilipinas ani, pero fig tree ni siya. Ang fig tree, ang iyang bunga na is pwede nimo matawag delicacy, kanang bitong luxury na lang. Maayo kung naa, nindot kayo kung naa, pero mabuhi ra ka kung wala. So, maski ang usa ka fig tree, ma-enjoy nato ni siya kung naa sa luxury, sa good times, pero dili na siya mamunga. Pero wala man siya niundang diha, niingon pa man siya na ug wala nay ubas sa kaparasan. Karon, pwede pa mangyamo ka mabuhi kung walay ubas, di ba? Ang ubas, prutas. Ang ubas, himuon og bino. Pwede ra makamabuhi, wala na. O, mas dili lami ang kinabuhi, mas wala na ka, di na ka ka-enjoy sa ubas, di na ka kainom sa wine, pero pwede ra ka, okay ra, survive ra ka kung wala. Pero pa man siya nahuman. Ingon man siya diri, bisan ko ng abot sa olibo, mupakyas. Ang olibo, gamiton man nila ni karon to be oil. Gamiton man nila karon ning oil sa ilahang mga lampara, sa ilang pagluto. Now, mas ni seryoso na. Kay kung maski ang olibo, di naman mubunga. So, unsa may mahitabo? Maski ang atong pagluto karon affected. Maski ang atong luto, di ba? Way luto, gutom. Way luto. Either ang atong mga makaon ra gyud is way lami, di ba? Apektado. So, nahitabo is ingon siya, iha mangyapon i daigon ang Diyos. Pero wa pa man siya nahuman pa gyud. Mas naglala pa gyud. Ingon siya, maski ang kayutaan, dili na muhatag sa iyang pagkaon. And what you have there, my dear friends, imo na kaning basic needs. Imong pagkaon, taga-adlaw. Wala naman. Wala naman kay ma-harvest. So, unsa man iyang giingon? Dili lang ni day mawala ang hayahay. Dili lang day ni mawala ang kanang mga maski mga importante, pero mabuhi ra ta kung wala. Mas yabot na ni na maski ang atong kaunon apektado na, wala na. Ug kadumdum mo, iyang gigamit magud kani is, di ba? Yang gamit na language is tanom, tanom, farmer, no? Kung usa ka farmer wala na ni siya, delikado na gyud. Maghulat na lang sa panahon na maggutom siya, mamatay siya sa gutom or to live a very miserable life gyud. Pero kasagara sa ato diri naman ta sa syudad. Dili man ta mga farmer. So unsa man ni karon? Unsa may pasabot sa ato kani? Sa kanina sitwasyon na kung apektado na imong trabaho, wala na kay income. Wala na kay mapalit kay wala na may gasulod na kwarta. So what is Habakkuk describing? Ang iyang gi-describe karon diri is also a economical disaster. Kung walang-wala na imong kita, negosyante ba ka? Trabahante ba ka? Estudante ba ka? Dili na ka makaskwela. Kaya wala na may pang-matrikula. Unsaon naman imong kaugmaon? Kung ikaw, trabahante, wala na may trabaho, kaya nanarado naman. Dili naman moabre ang tindahan. Or kung ikaw negosyante, daghan kag gasto, nagasto na kailangan bayronon, tao na kailangan swelduhan, pero wala na kay kahatag, kaya wala na may nangabot na income. Unsaon naman nato ni karon? So, kita nato, no, na kung dili nato ni siya andaman, pag moabot ang panahon, kung wala tay survival kit sa atong pagtuo sa Dios. Pag moabot ni siya na panahon, and niabot man siya sa panahon ni Habakuk. And ang reality sa Bible is dili man gyud tanan, no, kung na-experience nato diri sa nasod sa Pilipinas, naka-experience ta og hayahay economic growth, kabalo ta na ingon pud ang Bible na dili na sa permanente. Naa poy panahon na moabot yun sa wala. Na usa ka nasod na niabot og taas-taas na no, na prosperity, niya taas, niabot og taas-taas na hayahay ta, moabot sa anong panahon na magkalisod yun. Andam ba kita? Kung naata karon, buhi ta sa panahon na moabot sa kalisod. Remember, kung dili nakakasabot unsay kakahitabo, kung di nakakasabot ngano, balik ka kinsa kung kinsa ang atong Ginoo. And because this is a problem that has something to do with our income, something to do with our money, ingon sa Habakuk 2, versikulo 4, "Lantawa ang mga kaaway, mapagarbuhon, ang iyang tinguha dili tarong, apan ang matarong nga tao mabuhi sa pagka matinud-anon." Mabuhi ang matarong nga tao. The righteous shall live by faith. And so, if we're talking now about how can we live by faith, aning lisod kay na panahon na apektado na ang ato ang income. Wala na. Zero na. I will point you na usa sa pag-walk nato by faith, dili ni siya kana bitong wingon lang ta, "Oh, katuo ko. Oh, pero unsaon man na?" Karon praktikalan ta. If you're saying naga-walk ka by faith, then apil gyud na ang imuhang kwarta diha. Maapil gyud. Unsa may kabalakan nato karon? Atong nabalakan nato karon is ang atong something to do sa atong kwarta. So to walk by faith, it also has something to do with aha ang atong treasure, ang ato ang kwarta. Do you still trust God maski nanata sa ingani kalisod? That's why ako amo tamong itudlo sa prinsipyo number 2. Ang prinsipyo number 2 na unsa giunsa og command sa Ginoo, unsa atong buhaton sa atong kwarta. Kay dinhi kung makabalo ta kinsa siya ug unsa atong buhaton sa iyang gihatag sa atoa, then makawalk ta by faith. And so ang prinsipyo dinhi is gikan sa base na ang tanan na atoa karon, ang ato ang kinabuhi, ang tanan na atong naa sa atoa gikan sa Ginoo, iyahan ni tanan. So ang iyahang gi-command is atong ibalik sa iyaha ang iyaha. And so what's going on is the principle na dayon na makita nato sa Deuteronomy 26. Deuteronomy 26, nag-ingon diha sa Ginoo, dinhi niya first introduce ang principle sa pinakauna na bunga, first fruit. So ang pinakauna na bunga, still talking about usa ka farmer, no, agriculture, na kung ikaw farmer, ang pinakauna na bunga, and wala pa ka kabalo, pila ni ang total na imong ma-harvest, ang ingon sa Ginoo is how we are to give to Him is, Ang sa pinakauna na bunga, wala pa ka nakabalo kung unsa ang imong aktual na harvest, imo na ning ilahi, ug imo na kaning ihatag, ihalad sa Dios. That is an act of faith. Now, kung kita karon wala ta kabalo kay last year kung naghimo ta sa atong mga projected sales, atong mga plano sa kinabuhi last year, wala man ta ka factor in og coronavirus. So unsaon man nato ni karon? Kung ang atong huna-huna na, "Lord, kung unsay mabilin. Lord, kung unsay mabilin, akong ihatag sa imo." Kana sa, my dear friends, dili siya pareha, dili na siya magpareha sa first fruits command sa Ginoo. First fruit, maski wala pa kabalo, pila imong ma-harvest, imo nang ilahi ang sa Ginoo ug ihatag, ihalad sa iya. Maski wala ta kabalo, unsay mahitabo, pila atong aktual na kitaon karong tuiga, ang atong ilahi is ang first fruit gyapon ug atong ihalad sa Ginoo. And now you're talking about faith. Now you're talking about taking a step of faith. "Lord, pero Lord, what about my fig tree? Ang mga fruits na ako ma-enjoy. Lord, what about ang akong bakasyon na akong gusto? Lord, what about ang akong wine, ang akong grapes? Lord, kaning mga comfort. Gusto ba ako akong comfort? Lord, what about kani akong mga olives, kaning mga necessities? Ma-affected, Lord. Maski ma-enjoy na ako na, dili na ko malay ang akong kinabuhi, Lord." Ug mo na, my dear friends, is the principle number 2. Because kung kita nakaila sa Dios, nakadawat sa iyahang grasya, kita nakasabot sa iyahang maayong mensahe, mu equate na siya sa principle number 2. People na naka-receive sa grasya sa Ginoo live sacrificially. Akong wife, we had a talk yesterday. Ana ko sa iya, "Babe, what if," ako siyang tagaan og daghan kay na what if. "What if mausab ang atong kinabuhi tungod aning sitwasyon? Okay ra ka?" "Okay ra ko, okay ra ko eh. Anad, naman ko naram ko sa balay." Ingon ko sa iya, "What if wala na tay kita? But we need to do what we need to do for the Lord." "Ah, okay ra ko, nabuhi ra ko. Nabuhi nga limi, katong simple ra kaayo. Wala lagi to." So, niabot sa iyang point na, ingon siya, "Oh, kung unsa tong gina-enjoy karon tungod sa unsa atong naa, pero kung mo na ang mapahitabo, mawala to tanan, pwede ra." So, gitagaan na po na ako sa senaryo. What if mawala ko, mawala ang kids? Dito siya nakahinuktok. Ana siya, "Kung wala na mo, mag-serve ko sa front lines." Kay nurse man na siya. "Mag-serve ko sa front lines." And kuan ka no, na nalipay akong kasing-kasing kay, nangon ko, "So, dili nimo basulon ang Ginoo?" Siya, "Dili na ako basulon kay kailaman ko kung kinsa siya." And so, that, my dear friends, no, we, ang atong, ang gihatag sa Ginoo nato for us to enjoy, dili, di, we're supposed to be generous. That's why kita dinhi dili ayaw love the world that much na ganahan kay ka sa imong comfort, ganahan kay ka sa imong mga luxury. Ang atong ihatag, generous people, as generous people is, we are to practice this. Again, preparedness, training, na maski sa mga maayo na mga panahon, ilahi nimo, ihatag nimo, that is sacrificial. Na ma-affected yun imong lifestyle. Na kay bakasyon na dili nakakaadto, na kay paliton na dili na nimo mapalit, tungod kay imong gisalig og imong gihatag ni para sa Ginoo. Pareha gyapon na siya maski na naka sa lisod. Maski wala na ka. Wala na, pero dana karon. If nagsalig ka kung kinsa siya, kaila ka kung kinsa siya, dili nimo mahuna-huna na nalugi ka kay nahatag na nimo unsay gamay na lang nabilin, ako pa ihatag. Remember, He is the great rewarder. And so, that's principle number 2, no? Na kung kita nagwalk ta by faith, kita maging, ang atong kinabuhi maging sacrificial. And how do you sacrifice? You sacrifice through generosity. Sacrifice even our income, our money, for God and for others. And so, that's why sa verse 18, sa Habakkuk 3, mo na ang iyahang tubag. Ana din si Habakkuk. Maski wala na sila tanan, from luxury to basic needs, ako gyapong simbahon ang Diyos. Now you have a man who's now at peace sa iyang God, who's walking by faith sa iyang God. Wala na gud tanan. But ingon siya, I will still love God and follow God and trust God because of who He is. And so then he says in verse 19, no? Verse 19, ang Ginoo mo'y mohatag sa iya og kusog, ang Ginoo mo'y mohatag sa iya og all these things na makaya niya. Gospel people are generous people. So to close this message, ato ko sa practical. How do we give during this difficult time? And if you have just been aware, no, daghan kaayo ang oportunidad. Kabalo ta, unang-una, ang atong part sa atong tithe is atong ihatag sa, kung ahaman ka na local church, I urge you to follow the principle gihapon na gihatag sa Old Testament, ihatag nimo sa imong local church. Kung naa pa, og I also urge you, be generous as well. Naay mga needs sa atong mga frontliners karon, mga individuals, mga organizations, naay mga para-churches na katabang sa mga missions, also give. And lastly, if naa ka karon sa, I don't know, confused pa ko, then get help. Ask. Ask. Maybe ask your wider group leader. Maybe ask your IDM leader. Ask somebody who's a spiritual brother, an older brother than you, an older sister than you, no, in the Lord, and ask for godly advice. Be transparent. Have an accountability as well. Because usa gyud sa imong ma-struggle karon is, Lord, dili na nako mapalit ang akong gusto. I'll have to sacrifice. Dinha ta karon masulayan ang atong faith. But again, no, in terms of training for righteousness, mo man ni ang ingon sa instruction sa Ginoo, mo man ang iyang giingon na atong buhaton. Now, sa kanina lisod kay na panahon, walk. Learn to walk by faith. And I tell you, if you can walk by faith, maski sa kanina bagay, makita na rin nato unsay kakahitabo sa ato ang ekonomiya, unsay mahitabo sa atong paligid, dili naman ka mabalaka. Kay dili naman ka nagapos sa kahadlok na mawala imong sapi sa lapi. Wala naman ka nagapos sa mahadlok na mawala imong kinabuhi dinhi. Kay kabalo magakinsa ang Ginoo. Ug ang Ginoo, ang iyang promise tanan mo come true. Kung dili man sa atong lifetime, kung dili man para sa atoa, para sa atoa, Mo-come true siya dinhi sa future. O ingon pa sa Revelations 2:9, He will wipe every tear away. So be encouraged ani na panahon. Fight fear with faith. Walk in the righteousness of the Lord. Magampo kita. Lord, ikaw sa among na nakita, Lord, ikaw ra gyud ang anchor sa among faith kung kinsa ka. Wala na ilain, Lord, ang among matindugan, masandigan, ani na mga panahon, kung dili ikaw. Daghan man sa amo diri gyapon, Lord, wala gyud kasabot pag gyud ngano. Daghan kay sa amo diri nabalaka, nahadlok tungod kay dili nila makita ang even, Lord, ang rason nganong gakahitabo ni siya ug apektado kaayo. Salamat sa iyong pag-ampo ni Habakuk. Salamat sa iyang kinabuhi, Lord, na makatuon kami, makadumdum kami sa kinsa ka ug unsa to gyud ang imong ginabuhat na mga bagay, na makadumdum kami na kung imo ni siyang nabuhat para sa ilaha, madumduman na mo, Lord, si Hesus Kristo. Si Hesus Kristo na naa sa cross. Nadumduman na mo kung unsa to iyahang napalit sa cross. Ug iyang napalit dito, Lord, is ang among kinabuhi. Ang pagpasaylo tanan sa among mga sala. Kung naa may nag-sacrifice the most, Lord, makadumdum kami, Lord. Let us remember, Lord, na ang nag-sacrifice, ang ultimate sacrifice na gibuhat ni Hesus Kristo on the cross, na iyang gi-lay down iyang life, maski siya, dili siya dato dinhi sa kalibutan, maski siya niagi siya kalisod o kasakit, maski siya iyang gihatag tanan para lang matuman ikaw, para lang mapasaylo kami. Ug tungod ana, Lord, tudloi kami. Tudloi kami how to be, to walk. Tudloi kami, Lord, how to pray to you sa kanina mga panahon na. Tudloi kami, Lord, how to even give generously, sacrificially, ani na panahon. Kay tungod ang amo ang joy, naaman sa imo, tungod ang among joy, imo mang ihatag kung amo ning buhaton, Lord. Amo ning tanan giampo sa pangalan ni Jesus. Amen.